ang The Voice Drama Bisaya. Mudalit ka nato ning makahadlok nga Sugilanon. Mahal ko ikaw, Miranda. Kung imo kong biyaan, Rigor, piliun ko ang mamatay. Nakauban ka. Stacy! Hain ka, anak! Huwat ako! Naghila ka? Nganong naghila ka? Unsay nahitabo nimo, ha? Ayaw, Rigor! Ayaw kong patya! Mamatay ka! Kinahanglan ka mapatay! Ug ako kinigbuhaton ka niyo! Maluoy ka! Ayaw kinigbuhatan ako! Ayaw! Imo kong gidungkap! Kinsa si Miranda? Unsa ang nahitabo kaniya? Unsa ang nagpaluyong hitabo ning atong Sugilanon? Ug nganong gikahadlukan man siya? Matago ba hangtod sa hangtod? Labi na sa tao ang kabrutal nga iyang gihimo. Ang babayeng nakapula. Tagsulat Ace Chavez. Ang babayeng nakapula.